Dakpan ang mag-live-in partner human makuhaan og mga iligal nga armas, bala, lakip droga atong sa search warrant sa kapulisan sa General Santos City. Balhog na sab sa prisuhan kining 40 anyos nga lalaki gumikan sa pagkupot og iligal nga armas, laki pipila ka gituang shabu atong sa search warrant sa kapulisan sa ilang panimalay sa Barangay Jangas West sa General Santos City mag-alas 5 sa hapon adlong Martes. Nalakip sab sa giaresto ang iyang 40 anyos nga live-in partner nga babae. Nasakmit atong sa operasyon ang usa ka kalibre 22 nga pusil ug mga bala niini. Laki pipila ka sachet sa gituang shabu. Mag-atubang og kasong paglapas sa RA 10591 kun Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ug RA 9165 kun Comprehensive Dangerous Drugs Act ang maong sospek sa wala na miluwat og pahayag. Matun sa kapulisan, ang lalaking sospek na priso na kaniadto gumikan sa kasong may kalabutan sab sa iligal nga droga. Sa paggawas niini, nagpadayon gihapon kini sa maong daotang binuhatan. Ilang style sir kay since gikan man siya prisuhan sir, feeling niya init pa siya sir. Ang kaning yang kalibin ang ginapalibot niya o gano sir. Ginapabaligyan niya mga item sa gawa sir. Apil na lang po sila ng possible. Dili sir, drug item sir. Tapos